Sinugbuanong binisaya. Letrang K. Ayaw di ay pagkalimot sa pag-subscribe o pagpindot sa atong notification bell aron updated mo sa atong musunod na mga videos. Letrang K. Nga adunay tingog nga kini unsa man ni siya? Parte ni sa atong lawas. Mao kini ang kamot. Kamot. Ang kamot nagsugod sa letrang K. Kamot. Kini parte gihapon ni sa atong lawas, makita gihapon ni nato sa atong lawas ang kuko. Kuko. Ang kuko nagsugod sa letrang K. Kuko. Kaldero. Kaldero. Ang kaldero nagsugod sa letrang K. Kaldiro. Katre. Katre. Ang katre nagsugod sa letrang K. Katre. Kasoy. Kasoy. Ang kasoy nagsugod sa letrang K. Kasoy. Letrang K. Nga adunay tingog nga mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Kamot, kuko, kaldero, katre, o kasoy. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Kini, parte gihapon ni sa atong lawas. Ang kilay. Kilay. Ang kilay nagsugod sa letrang K. Kilay. Kini, utanon. Unsa ka ni na utanon, masustansya ni. Kalabasa. Kalabasa. Ang kalabasa nagsugod sa letrang K. Kalabasa. Kini. Kidlat. Kidlat. Ang kidlat nagsugod sa letrang K. Kidlat. Kalsada. Kalsada. Ang kalsada nagsugod sa letrang K. Kalsada. Karaha. Karaha. Ang karaha nagsugod sa letrang K. Karaha. Letrang K. Nga adunay tingog nga mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Kilay, kalabasa, kidlat, kalsada, ug karaha. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Di apa makaon ni siya, tamis. Unsa ka ni?
Kamote. Kamote. Ang kamote nagsugod sa letrang K. Kamote. Kaka. Kaka. Ang kaka nagsugod sa letrang K. Kaka. Kini. Makaon gihapon. Kamatis. Kamatis. Ang kamatis nagsugod sa letrang K. Kamatis. Kahoy. Kahoy. Ang kahoy nagsugod sa letrang K. Kahoy. Kini unsa ka ni siya? Kwarta. Kwarta. Ang kwarta nagsugod sa letrang K. Kwarta. Letrang K. Letrang K nga adunay tingog nga mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Kamote, kaka, kamatis, kahoy, ug kwarta. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Kini unsa ka ni siya? Kaguran. Kaguran. Gamito ni pagkudkod sa lubi. Kaguran. Kini. Kabo. Kabo. Ang kabo nagsugod sa letrang K. Kabo. O, kini gamito ni pag mukaon. Kutsara. Kutsara. Kabaw. Kabaw. Ang kabaw nagsugod sa letrang K. Kabaw. Ang kabaw usab mao kini ang atong pambansang hayop or ang atong nasudnong hayop. Kabaw. Sakha ni siya. Kalayo. Kalayo. O init ni ang kalayo. Ang kalayo nagsugod sa letrang K. Kalayo. Letrang K. Letrang K nga adunay tingog nga mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Kaguran, kabo, kutsara, kabaw, ug kalayo. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Kini unsa ka ni siya? Hayop gihapon ni. Kanding. Kanding. Ang kanding nagsugod sa letrang K. Kanding. O, prutas ni siya. Kapayas. Kapayas. Ang kapayas nagsugod sa letrang K.
Kapayas. Hayop na sad. Kabayo. Kabayo. Ang kabayo nagsugod sa letrang K. Kabayo. Letrang K. Letrang K na naay tingog nga mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Kanding, kapayas, o kabayo. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Ibutang ang malipayon nga nawong kung ang hulagway nagsugod sa letrang K og mugot usab kung wala siya magsugod sa letrang K. Ang saragod to, ibutang ang malipayon nga nawong kung ang hulagway nagsugod sa letrang K og mugot usab kung wala magsugod sa letrang K. Okay. Pinakauna, kining kaldero. Nagsugod ba kahani ang kaldero sa letrang K? Sige daw, unsa man malipayon or mugot? Malipayon. Ang kaldero nagsugod sa letrang K. Kaldero. Sunod, kining buyog. Nagsugod ba kahani ang buyog sa letrang K? Malipayon or mugot? Mugot. Ang buyog, wala siya magsugod sa letrang K. Sunod, ang adlaw. Nagsugod ba kahani ang adlaw sa letrang K? Malipayon or mugot? Mugot. Ang adlaw, wala siya magsugod sa letrang K. Nagsugod na siya sa A. Adlaw. Sunod. Ang kalabasa, malipayon. Nagsugod na ang kalabasa sa letrang K. Sunod. Kinikahang kamatis. Nagsugod ba kahani ang kamatis sa letrang K? Malipayon or mugot? Kamatis. Malipayon. Ang kamatis nagsugod sa letrang K. Kamatis. Atong isunod ang bula. Nagsugod ba kahani ang bula sa letrang K? Malipayon or mugot? Mugot. Ang bula, wala siya magsugod sa letrang K. Okay. Atong tanggalon, ato nang kuhaon ang mga wala nagsugod sa letrang K. Ang buyog, ang adlaw, ug ang bula. Wa na to sila apil. So, ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang K, mao ang kaldero, kamatis, ug kalabasa. Very good. Unsaon pagsuwat sa letrang K? Okay. Maminaw. Ang pagsuwat sa letrang K, mao ang patindog. Patindog. Kahuman, patakilid, pawala. Okay. Patakilid, pawala, o patakilid, patuo. Okay. Unsaon ra gud to pagsuwat sa letrang K? Patindog, takilid pawala, o patakilid, patuo. Okay. Otro. Patindog, takilid pawala, o patakilid, patuo. Very good. Mao ni siya ang mama nga letrang K. Ang dako ni siya na letrang K. Ngadto na punta sa iyang anak. Mao ni ang iyang anak. Letrang K na gamay. Unsaon pagsuwat sa letrang K na gamay?
patindog, takilid pawala, og patuo. Mulang gihapon. Ge, unsaon ra gud to pagsuwat sa letrang K nag patindog, takilid pawala, og takilid patuo. A, ka, kaka. Daghang salamat.